Saan na menjulan? Disuruh kain eh. Ano menjulan eh dito kayo? Saan pag-answeran eh? 1 plus 1. Si answeran eh. Nino? Eh, mulag 20 ba? Dili. 110. Sudah ni, oy. Ang tawag gani, oh. 1 plus 1 pa nga gani. Pero tayo ning sayuna na. Sa ako naman ito answer, ay. Sus ko, ginoo. Wow, kayo sa pag-answeran eh. 1 plus 1. Mga bright, tabang mo sa mga bugo-bugo. Among utok, dugo na. Paano masabi? Abante bugo. Kamas yun, anong kapasar. Time sa... Ay, namre kong kuya di... Ay, nakahuman mo na itong eskwela. Mananagat. Sabi, tagun sa tong kuya kay same answer sa kong module. Ako'y trabaho pa siyang trabaho. Ya. Oh, sama toyo. Tabangay juga ni Jod. Someday na dahil mong patabangan diha, alam mo ko dagang trabaho. Isod kidari oh. Module. Module. Oh. Unsa gi yung try ninyo nga. Estudyante mo. Di abante mo. Nyo haman ang kayo. Isuday kayo. Oh. 1 plus 1 oh. Isod kayo. Ako nga pating writer mong math. Sige. Time sa kay manhak ko. Sa muka pa ni mangura nga. Pili tagtong it nga. Nalingaw pa rin. Oh no! Sige, intra na yung module karon nga. Kanay lang module, sayon ramang kayo untan na. Kanay pong perti pong pagkajujugo gamay. Tuon sa mga budget. Ya. Oh, saan din na? Biling ko, be. Isod kong module oh. Kanay oh. 1 plus 1. Asa may 1 plus 1, ano eh? Ano yun? Lapat. Pagka makalisuda ng mga module. Yun, saan yung answer nila? Sige, temsa. Ang atang kondisyon ani karon, ikaw trabaho sa akong trabaho dito, rin ako trabaho ng module, ako nahutog answer karon. Oh, sige ya. Sige, siguraduha nga mahuman to trabaho ta, sige magdodolar po ka dito. Oh, Dali kayo. amat ya. Sige. Naunsa naman ito ni module na nga pati na magkapagalisuran eh. Pero 1 plus 1 sa yung answer to ni. Unsa ang buni pagkuansa. Module na karon kay mga lisod kayo ang mga estudyante ano nga bright kayo masamot ka bright. Magsalig lang mag-answer key sa loyo, na may mga answer key oh. Kamagitan ko ng siran eh. Sa'yo pa man kaayo. Magdula sa kugtong it. Dili pa to kabalo siya, si kuya. Kay bisig ito, nag-answer sa akong module. Paano masabi? Yati po ni ay. Nagsipon ko. Ano Dito kataro to, yan. pula? Dong, mana ka panilihig diha, dong? Oya. Yati mo sa silibi. Wala, mas kuya, busy pa kayo. Magtiwas ko dura, be. Kaya pa labay. Labay na ba? Labay yung ba? Matong ita. Sa pa rin kong tirahan na yung labay.
Na, mapili nito ano. Ah, Dong, manang panilhigya, dong. tay sugo na po. Oya! Tulas ko to. Tiwason sana ko to. Magaling kang kupal ka. Laban ni Tris bang pildi tab. Sige daw na ko si kuya. Dugaya po dum laban yung kontraha ay pildi. Dong, manang kagpamap diha. Sugo. Oya! Manamang kagpangmap diha ang gunahon ha. Oya! Look, man si kuya busy kito nag-antos sa mundin. Kasi saan ako nagdula akong tungit. Magaling kang kupal ka. Many hours later. Manarag yung cancer. Sudan yung mudsyon, mana ba katog baho tong mata ito, baka ito adula. Wala akong cellphone dre. Isahan itong dula gitu kan ba? Tong its. Bantay lang yung mata ko. Tago na ko tubig ako ng tubag atau tugay kay nimo tubag. Dula gini. Dula yung cellphone mata ni. Mana trabaho dia dong? Tubag eh. Dong. Oh! Tay. Mana? Mana na? Asa pemata ato? Wala taka. Sa turun. Ako to dari ba? Apa? Ay, wala. Pantay niya, pikir niya. Labay Tris ba? Dugaya ay mo tungit ta. Tungit ra jud ko. Nanaog ra jud ko. Abay Tris. Ngan. No, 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 no. Enggak. Man niya. Saan duluan mo? Wala. Mana sa trabaho di ay? Mana? Tayo mo dolar ang cellphone ko ro. Ang sipon na ako kadulay. Magaling kang kupal ka. Dali. Gawas ang trabaho. Dali. Gawas ah. Oh no. Dolar ha. Kay na lagi nahulog. Kadula gini mata. Karon na silutan tayo karon na. Karon na ka. Wala ang sipon patay ko kita ko to sa kuya. Anda ito na butang Oh, ako sige no. pangita nimo. Silpon. Ra. Ikaw gasigi gili kag dula ano yung cellphone gasigi gili kag dula. Sige dula. Ito. Oh no. Silutan ka. Dali. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na naiya sa ginawa mong iyan. Pero ding miss mo ay napapanood ka. Ganyan. ngunit ito No, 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 no. Yari na gumutra